Sagad kining mahitabo sa mga nagpuyo sa mga lugar nga giilang nga slum area o daghan bang mga balay nga nagtapok. Kana bang magpataka lang og daob ug kayo? Una, disturbo sa panghuna-huna o sa panglawas sa mga silingan. Kadto mga dunay gimuda na lawas, makahanggap og aso. Ikaduha, risgo sa sunog. Karon, ang imong silingan, gibadlong na, wa gyud gyapon ni patuo. Pagpataka lang og daob, uuyla ra bagbayo ang kayo, nabalaka ka na, nga basin og dunay dakong sunog nga mahitabo, makapasaka baka og kaso sa imong silingan nga nagpataka lang og daob og kayo? Ang tubag, ubos sa Republic Act number 9514, ang Revised Fire Code of the Philippines of 2008. Nabutang sa Section 8, Paragraph G, nga gidili ang pagpataka og daob. Og ang mamatud-an nga sad-an, dunay priso 6 ka buwan ngadto sa 6 ka tuig.